Kumusta mo mga igsoon? Nang hinaot ko nga naamos maayong kahimtang ilabi na karon sa panahon sa pandemya. Amping lang ta kanunay. By the way mga igsoon, dunay mga comments akong nadawat nga naghangyo kanako nga di magtinagalog sa ako ang mga videos. Kay lagi Cebuano 123 akong channel name. Akong ipasalig ninyo tanan na magpadayon ko magbinisaya sa akong mga videos, except sa mga videos nga adunay dako-dako nga interest sa kinatibok ang nasyonal. Pareho sa Sisilex ug uban pang major attractions nga interesado sad ang uban, ilabi na sa mga taga-Luzon. Nang hinaot ko sa inyong pagsabot mga igsoon, kita mga Cebuano makasabot man tas tinagalog ug makaistorya pod. Magkahiusa ta mga igsoon. We are one people, one country. Love one another. Peace mga igsoon. 1, 2, 3. Niya kita karon diri sa ongoing construction sa Pasil Fishport and Barangay Suba Multipurpose Building. Sakop kini siya sa Barangay Suba o kining duha ka project sumpay ra kini siya. Duna kini budget nga 9.8 million ang multipurpose building o 24.6 million ang Pasil Fishport. So kuyugi ko mga igsoon aron ma-update mo sa unsa nay nahitabo aning mga project diri sa ato ang syudad. Duna kini boardwalk nga anha ibutang ang mga souvenir shops and seafood restaurants. By the way, ang Pasil Fish Market kani adto pang panahon tuig 1921 kini napahimutang. Halos kitang tanan mga Cebuano kahibaw asa ni dapita. Tara. Mao kani mga igsoon ang atong gitawag nga multipurpose building diri sa Barangay Suba. O sumpay na kini siya or isumpay kini siya sa Pasil Fishport nga dunay budget nga 9.8 million. Atong sudlon ni karon mga igsoon aron makita ninyo ang sod ani ug unsa nay nahitabo. Ato pod sudlon ang Pasil Fishport mga igsoon aron makita nato unsa nay nahitabo diya sa interior. I hope lang mga igsoon og kaning Pasil Fishport mahimo kani siyang susama sa gibalita sa media nga mahimo kining tourist attraction, both local and foreign tourist.
Thank you so much, my Igsoon, for watching my videos. See you on the next one. Peace.